ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karon ang Lunes, Oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw, Easter Monday, mausad ang atong first day sa atong triduong Mases para sa atong pagsugod na unya sa nobinaryo sa kapistahan sa atong parokya. Karong Huwebes mao ang atong first day sa nobina. Ug nining atong triduong Mases, ikondisyon nato ang atong kaugalingon nga makighiusa ta sa atong patron si San Vicente Ferrer. Iampo nato ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang kalipay sa Paskos pagkabanhaw sa Ginoo mo tuhop unta sa mga kasing-kasing sa katawhan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit ani ato mga slots hatagan unta sa tinuod nga kalipay o kalinaw. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaay kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, gawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, gipasanay mo kanunay ang imong simbahan, pinaagi sa bag-ong mga anak, itugot kanamong imong mga alagad, nga hupta namo sa among kinabuhi ang sakramento nga gidawat namo diha sa pagtuo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa adlaw sa Pentecostes, mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudiyo, ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga nasaritnon, usa ka tawo kansang Dios nung buluhaton sa matinaw gipadayag kaninyo, pinaagi sa mga milagro
ug sa mga katingalahang butang ug mga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod niini kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot, mitugyan kan Hesus nganha kaninyo o gipapatay ninyo siya sa mga makasasala pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios o giluwas gikan sa gahom sa kamatayon kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon mahitungod kaniya, nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kay ania man siya sa akong tuo, aron dili ako matarog. Tungod niini magsadya ang akong kasing-kasing o ang akong mga pulong puno sa kalipay, ug ako bisan tuod mamatay, magmalaumon, kay dili mo biyaan ang akong kalag didto sa kalibutan sa mga patay, dili mo itugot nga madugta ang buutan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi ug pinaagi sa imong pagpakig-uban kanako, ako mapuno sa kalipay. Mga igsuon, kinahanglan isulti ko kaninyo sa matinaw ang mahitungod kang David nga atong patriarka. Namatay siya og gilubong ug ang iyang lubnganan ania pa dinhi hangtod karon. Propeta siya ug nahibalo sa gisaad sa Dios kaniya. Nanumpa ang Dios nga himuon niyang hari ang usa sa mga kaliwat ni David, ingon nga si David, hari. Nasayod ng daan si David sa buhaton sa Dios, busa naghisgot siya mahitungod sa pagkabanhaw sa Mesiyas sa iyang pag-ingon. Wala siya biyae didto sa Hades, ang iyang lawas wala madugta. O gibanhaw sa Dios kining maong Hesus, o kaming tanan mga saksi niini. Gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios o gidawat niya ang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang amahan o ang inyo karong nakita og nadungog mauna ang iyang gasa nga gibubo niya kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Ampingi ako, Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Ampingi ako, O Diyos, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, Ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, Ikaw ang akong bahin ug akong kupa. Ikaw ang nagalig-on sa akong swerte. Ampingi ako, Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Daigon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa gabi nagpahimangno kanako,
ang akong kasing-kasing. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kunana siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Busa nalipay ang akong kasing-kasing, o ang akong kalag nagmaya. Ang ako usab nga lawas buhi nga masaligon. Kay dili nimo pasagdan ako didto sa kahiladman. Nimo tugot nga ang imong alagad madunot. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Ang Ginoo naghatag kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Hinayaon ikaw, O Ginoo. Ang mga babayi midali pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nangalipay, ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, adtua ang akong mga igsuon ug paadtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Samtang nanlakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad, ug gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga punuan sa mga Hudiyo aron paglaraw sa ilang buhaton, ug ang mga sundalo gisubornuhan nila og daghang kwarta o giingnan. Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabii ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan o gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. O kung kini mahibaw-an sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kaniya o wala na kamoy angay kabalak-an. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta o ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod gayod karon, mao kini ang taho nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Dayon ikaw, O Kristo. Kining suborno-suborno nahitabo na gid ni panahon ni Jesus. Ang kwarta gid ba mo'y gamiton. Primero si Judas mao'y subornohan haron madakop si Jesus. Karon nga nabanhaw na sad si Jesus, ang mga gwardiya na sad nga nagbantay nga nakasaksi gyud pagkabanhaw ni Jesus, mao na say gisubornohan. Gilingay mong tupad ina nakadawat na kag suborno. Kadawat na. Uso gini sa ato ning suborno. Abisan din sa atong nasod karon grabe man kaayo ang kanang sukad dili lang karon, sukad paginis una. Basta lagi sugod kog butar sa una kanang active na 1992 niya apil na ko ato mga kanang diskusyon lalis panahon aning politika 1986 katong nag people power ta sugod na ko ato nya unsa magi kasagarang accusation kana gyung gamiton ang kwarta aron matuis ang kamatuoran. Kaning kwarta pertining mutuis og kamatuoran. Karon na moingon 30,000 ang na apil sa AJK sa katong kang former President Rodrigo Duterte nga war on drugs. Nya pag-abot dito sa ICC 43 na lang. Ang asa naman sa to ang 30,000. Kinsa man say gasigig sulti ato. Apil pa man gani ato ang mga mainstream media. Nya karon sa 43 naa na say ning mga witnesses nga ning baligtad na sad nanulti na nga gisubornohan ra ko tagaan kog ingon aning kantidara makaingon sa tinuod baka ni nga sa una atake siya diri karon di ana sa siya speakers ana bisan sa atong mga politicians karon sa una pagsugod sa kumpanya diri sila aring partiduha karon di ana sad sila speakers. Unsa man na agad-agad lang o kinsay dakong ikasuborno. Sige man na karon, sige ana-ana ba. Nya muratag mabuang magtan-aw sa una diri, sa karon diri, sunod sa diri. Kinsa may kusog mang suborno karon, Team Marcos o Team Duterte. Ayon lang magtubag. Ano bang ato ng pamalandongon? Nya sa mga original sang nanagan hay may dali subornuhan kadtong nanagan nga tuwa panig sa Team Marcos o kining Team Duterte. Hay man roy nagbali-bali, hay may nagkanang nagtabok-tabok ang kadtong original nga nag line up sa Team Duterte o sa Team Marcos. Kanang mustik sa ilang partido mao nay atong butaran tingali usa na sa mga qualifications pero kanang magtabok-tabok na mamangka sa 2, 3, 5 ilog. Oh, bati man na. Panalitan, ikaw ba na? Karon imong asawa, dog nimo. Sunod si mana, to ana sa spari. Okay mo ana? Pari. Ni pari di ay. Okay mo ana? Di, oy. Wa na siya faithfulness. Og dili sa na makahatag og dakong kaayuhan sa atong kalibutan og sa atong nasod. Kanang mga baruganan, nga way angkla kana bang mga sakayan nga way angkla mga barko nga way angkla way pundo nga solid paliron ras baud sa mga tentasyon ug mao na nahitabo sa atong mga leaders sa atong nasod mao nang grabe ang pagkahugno karon sa atong nasod in terms of economics, in terms of peace and order, in terms of kahiusa, unity among Filipinos, especially among leaders. Wa na naron mahitabo. Nga naman, kay kana laging batasan, suborno-suborno. Sa daghan lag ikahatag nga kwarta, mao'y atong sundon. Pero tanawa si Jesus. Tanawa ang iyang mga sumusunod nga original. Sama nila ni San Pedro.
Tinuod nakapamakak si San Pedro, pero sa iyang gipakita karon nga gibasa sa unang pagbasa, iya nagyong lig-on ang iyang baruganan og bisan pa og hulgaon na sila sa kamatayon, bisan gani gipangpatay na gid sila, wa gyud mausab ang ilang baruganan nga si Kristo mao ang Mesiyas, si Kristo ang nagpakatao nga Ginoo og gipatay sa mga makasasala, pero nagpakamatay apan nabanhaw. Gilingay mong tupad ing na maubasad na imong baruganan, ha? Mausad na baruganan ni San Vicente Ferrer. Si San Vicente Ferrer mangita gyud kamatuoran. Dunay panahon nga murag ning shaky ang atong simbahan, panahon niya nahimong duha ka buok or natulo ba to ka buok atong Santo Papa ni claim og pagka Santo Papa, pero nangita gyud kamatuoran si San Vicente Ferrer. Gani iya gyung gikumbinser katong iyang gisuportahan nga dili di ay mao ang nahimog yung tinuod nga Santo Papa. Iya gyung gikumbinser undangon taning atong pag-claim adto ta, mutahod ta sa tinuod gyud nga Santo Papa. Ano ba mangitag kamatuoran bahalag sakit? Sakit maning kamatuoran, kasagaran gyud. Sige, lingi aragon na imong tupad ing na wa kasakiti anang imong naong ing na. Kay karon daghan na kay gisakitas ilang naong, ang ilang buhok sakitan na sila, magtan-aw sa ilang kilay sakitan, magtan-aw na mga kunot-kunot diha sakitan. Pero wa gyud mo kapasalamat, wa kita kapasalamat kadtong batan-on pata pagkahamis na tog naong, pagkanindot na tog mga buhok. Na uban gisakitan na sa ilang tuhod, ilang hawak, niya magsigig reklamos, Ginoo, Ginoo ayuha taon ko. Huna-huna aragot to nga karon 80 na ka, 70 na ka. Kadto di ay 10 anyos pa ka nga ris 30 anyos, mao din na imong gibati. Wow, nya nakapasalamat kas Ginoo ato, basigwa. Karon mao na ning panahon na magsigi kag pasalamat. Ginoo, salamat sa pagpahinumdom nga dili di ay permanente ang akong himsog nga lawas, dili di ay permanente nga hugot ang akong panit, mangunot gid ni madugay, dili di ay permanente nga ang akong utok sharp kaayo, dali na di ko makalimot bisan gani sa akong birthday usahay malimot nako. Kaning akong bana sa una, kada gid namo anniversary daghan kini siya pakulo nako, pero karon nagsige na laghagok wa gani ka great. Ano ba? Pero natural di na. Dawat ka matuoran. Di ba? Dawaton tana. Nya mo dawat sad mo ka matuoran. Nga kining nagwali karon, posible mauna ni ang atong last nga pista. Di ba? Nga magkuyog ta, isip ako'y inyong parish priest. Tinuod, ato lang ning isulti dinhi na atay request kamo na asad mo'y request nga ma-extend ta dinhi tungod aning daghan patag bayronon, daghan patag ayuhonon, pero di man na mao'y kamatuoran ang ato mang authority sa Archdiocese mao'y masunod ato sa nang dawaton, og dawaton ang atong gihangyo. Oh, praise the Lord. Og di sa dawaton ay wala di na ta magsigig reklamo, di na ta magsigig pabor-pabor, pabor-pabor. Ayaw ana. Tahura ang authority. Mao na dili na to ituis ang kamatuoran. Diri sa atong tubag sa Salmo nag-ingon, ampingi ako o Dios, kay ikaw man ang akong kalauman. At the end, wa gitay laing lauman, dili tao, dili padersiano, dili kamo, dili ang atong mga benefactors and donors ang atong kalauman. At the end, ang Ginoo ra gyud. Muna ako karon maligya magitaning atong slot kay pista naman nya kinahanglanon kay nato napatay pila pa ning ato rong kuan atong GHDP 27,309 pa ang atong halin, napay 42,691 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Sa inyong paminaw nining atong 2 weeks niya kutob ra ni karong May 3
mahurot ka ning 42,691 og kahalin? Sa inyo lang paminawa, mahurot dili. Uy, kusga oy. Ingna lang kung way siguro, kanang ay lang ka bala. Kung ato yung tuuhan ang Ginoo, mahurot gini kay tandugon manas Ginoo ang atong mga kasing-kasing. Ako, kamong naminaw dias online, mamalit raman gid mo aning slot. Pila ra gud ng 100 kung kitang tanan madasig sa pagpalit ani, hurot gini. Pero mudaog gani ang yawa nga kusog ay manintal. Muingon ra gyud, ayaw na. So, saon sana. Aw di gini mahurot. Nya posible nga dili nato madayon ang ato mga plano kani mga activities, labi na gyud ang atong pagpanghatag og bugas, pagtabang sa mga chapels nga atong ibilin karon kay posible mang last year na ni nato. Dili gina madayon kay unsa may atong ihatag kung di ni mahurot og kahalin. Pero ako, wa jud ko'y gamayng duda. Salig yun ko ninyo. Salig sad ko aning atong mga followers, mga online nga muhatag ra gyud mo tag 100 gikan karon hangtod May 3. Nya naman ni challenge nga 12 slot challenge 1,200. Salig sad ko nga naa sa uban diha kusog kayo magpa-challenge. So na may 796 nga challenge. So kini mga igsoon isandig tanis Ginoo. Di na ni isandig sa tao. O kamusang mamalit og slot kay bawo sad ko nga inyo nang gibuhat tungod kay nisalig sad mos Ginoo. Wa mo mosalig anang kwarta nga inyong gihuptan. Congratulations. Og ang atong Ginoo maunay muhatag kanato sa tanang butang. Diri sa atong ebanghelyo niingon diri nga miduol si Jesus or miduol sila ni Jesus og ang gisulti ni Jesus kanila kato mga babay ang kalinaw mag-uban kaninyo. Usa gistimaan mga igsoon nga ang Ginoo atong gisunod bisag unsay atong buhaton taliwa sa kalisod, taliwa sa daghang pagsulay og mga sakit og kasakit malinawon gyud ta. Gikatapusang lingi sa imong tupad ing na malinawon ra ka karon. Hingna kano na sa imo rong nasinati malinawon ra ka. Kinsa karoy mas malinawon ang Team Marcos o Team Duterte? Ang mga kandidato nato karon pila na lang kaadlaw ang kuwang 30 minus 21 9 plus 12 pila na lang 21 days. Sa 21 days karon nila nga nag-anam, nag-os-os, malinawon ka sila? Kadtong malinawon, congratulations, pildi og daog, malinawon gyud mo. Nya mailhan ra gyud na nato ang malinawon, nganuman malipayo na silang magpadayon silang pangumpanya, di na sila magsigig panaot, niya ikaduha, di sad na sila mohonong pagpangalagad, pildi og daog, mga lagad na gina sila. Pero kining mga yawanon, ratol kay na sila karon, ratol, di hapit katog, o niya, og maudaog na sila, daghan kay na sila bawionon, mo nang mangurakot na sila maayo. Wa na sila hapit agi, mo na ato sang sangsuwayan og pamalandong, sa naglingkod, kanang ni Angkon og Team Marcos og Team Duterte, pulos man na naglingkod sa atong pangagamhanan, niagi man na silang mga posisyon. Kinsa kaha ang kusog yun mga lagad o dunay nindot nga agi sa atong Pilipinas, ang Team Marcos o Team Duterte? Ay nalamog tubag, mamalandong ta og maunay atong suportahan kung gusto tang maduol-duol sa Ginoo. Ato ng choice, ato ng judgment, pero mangayo taglamdag sa Ginoo. Ang Dios nga nabanhaw, mubanhaw unta sa atong nasod karon nga murag hapit na mahaambak sa bungaw sa kadautan. Manindog ta.
Unang adlaw sa Triduum. Mga igsuon, uban sa malipayon o mapasalamaton nga mga kasing-kasing, atong ipadangat ang atong mga pangaliya ngadto sa Dios dinhi sa paghimo nato sa atong Triduum nga misa alang sa atong pagsaulog sa ikanapulog duha nga kapistahan sa atong parokya. Palihog mangluhod. Unang adlaw sa Triduum. Pagampo nga mahigugma kita sa Dios. Makagagahom nga Dios, Ginoo nga walay sinugdan o katapusan, sa kaluoy ug gugma mo, gipadilaab mo ang kasing-kasing ni San Vicente Ferrer nga manlalaban sa among parokya sa labing dako nga pagsiga nga tungod niini nagtinguha siya sa dugang pang pagbudlay kay nakaingon siya nga diyutay pa ang mga kabudlay sa kinabuhi niya nga inapostol. Nangamuyo kami kanimo tungod sa mga pahanungdan nining nagdilaab nga serafin nga ipasiga mo sa kasing-kasing namo ang kalayo sa langitnong paghigugma aron nga palabihon namo ang pag-alagad kanimo labaw sa tanang butang kalibutanon diha sa among paghigugma sa among isigkataw ilabi na ang labing ubos sa among katilingban aron kanimo lamang among ihalad ang tibuok namong kasing-kasing huna-huna ug kalag hangtod nga maangko namo ang himaya sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Sa lungsod sa Banyes, si Perino Hebreo sakalit na sakit ug nabuang. Malisod gayud ang iyang pagkabuang kay nagpasagad na og yamyam sa mga mangilad nga pulong batok sa Dios ug sa iyang santos nga inahan. Gihatod siya nga ginapos sa gilubngan ni San Vicente. Nahikatulog siya ug diha sa iyang pagkatulog nagpakita ang santos nga nagatambal kaniya ug nagtugon nga ingnon ang duki sa Britanya nga ipadali sa Santo Papa ang pagsangyaw ug pagbalaod sa pagsantos kaniya. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining Triduum. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang atong itubag, sa pangama ni San Vicente Ferrer, madaogong Diyos, panalangini kami. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, madaogong Diyos, panalangini kami. Nga ang simbahan, mabag-o diha sa nabanhawng Kristo, ug dad-o niya ang mensahe sa paglaom ug gugma ngadto sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, madaogong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, dili mahadlok nga magpuyo diha sa kamatuuran, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, madaogong Diyos, panalangini kami. Nga ang kalinaw sa nabanhawng Ginoo magpuyo diha sa atong mga kasing-kasing ug sa atong kabanayan ug sa ingon makakaylap kini ngadto sa tibuok kalibutan magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, madaogong Diyos, panalangini kami. Nga kita isip katilingban mupaambit sa malipayong balita sa kabanhawan ngadto kanila nga atong mahimamat sa adlawng tanan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, madaogong Diyos, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos,
magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, madaugong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mamanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, madaugong Diyos, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga trabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan o mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, madaugong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga matuohong na naguna kanato, tapos mamatay uban kang Kristo, makaambit na sa iyang himaya, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, madaugong Diyos, panalangini kami. Itang tanan, labing gamhanan ug maluluyong amahan, ikaw ang nagbuhat ug nagpalambo sa tanang kabuhatan. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gipadangat kanimo uban sa gugma ug pagtuo diha sa pangama ni San Vicente Ferrer, among patron, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigod ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihadamon, nadawat na mong kining among ihanan, ang panumino nga amot sa yutan, ug ginaman sa kamot sa mga Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon kining mga gasa sa imong katawhan, makakabot unta sa kabulahanan nga walay katapusan, kaming gibag-o sa bunyag diha sa pag-ila sa imong ngalan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana ang usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matanong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining adlawa nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Sanctus,
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanan dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana ang usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita.
Muli pang unta dinhi kanamo o Ginoo ang grasya sa sakramento niining Pasko sa pagkabanhaw aron himuon nimong takos sa imong mga hatag kami nga imong gipasulod sa dalan sa kaluwasan nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung kalinaw. Nya mahitabo ra ni kung dili gid ta magpasuborno sa kwarta, kung dili magsunod sa kamatuoran. Salamat sa ning alagad nato karon ining atong minor Triduo Mass sa first day sa atong Triduum. Ang atong pilgrims, offerers, mao ang Family and Life Apostolate Ministry. Nya ang atong kantor karon si Brad Rene Monticalvo, ang atong salmista si Brad Titing Bagyo, atong lector si Ma'am Lo ug si Sister Raquel. Nya ang atong bread and wine offerers ug ang mga ning himo karon sa formal offerings atong pasalamatan, pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Brad Loloy o Mr. Bernardo o si Mrs. Raquel Jacobi and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So, unyang hapon, mao ang atong Major Triduo Mass, alas 6, nya inighuman ana, mao ang atong motorcade. Katulurata mag-motorcade, karon, ugma, og sa Merkulis, mao ang atong Grand Motorcade. Apil mo, mga katawhan nga naisakyanan, motor o four-wheel, pero siguro ang maayog yung kondisyon ang inyong sakyanan o ang nag-drive may sa kondisyon. Iapil ginan akong nag-drive kay hapit ko madisgrasya anas una. May kay kondisyon ang sakyanan, ang driver mo ibatig kondisyon. So, klaruha ginang duha magkuyog ha. Nya kaning naatay kuan magsugod ta sa atong first novena karong 24. Unya dinhi sa ato sa San Vicente proper na anay kapilya ang atong katong kapilya sa mga membro sa original gyud nga kapilya sa San Vicente na diha sa unahan padong sa Simeon Ayuda na dihay kapilya nga natukod og magpista sila matag katapusang Huwebes. So karong Huwebes Pitsa 24 mo ang pista sa ato dinhi San Vicente proper nga chapel. Mo apil po ta ana mo nang watay night activity inig first day sa tong novena kay pista man na sa San Vicente Ferrer Chapel dinhi sa proper San Vicente. So mamista na lang ta sa ilang mga balay ana. Mura mamugway gimok nga apil mamuana. Nya naatay fundraising activities aning ato rong kapistahan, duha ang atong fundraising activity. Malingaw ta nya na sa tingali tay income og mahimo. Una karong Sabado baile sa tibuok parokya. Gihimo nato last year, karon himuon sad nato. Pasiugdahan ni sa ato mga barangay officials sa 5 ka barangay. So atong suportahan ang maong kalihukan. Ako lang moapil gyapon ko ana, motambong ko pero di na ko moapil og sayaw kay nitagam ko last year nga dugay kay ko nakalitgo nindot man na hikap-hikapon ang babae di ay niya. Kapila ko ato kahikap punya may rabag mga bati nga nindot man to kayo mga kandidata. Ko dugay man ko nakalitgo na ko mura mag lisod ni nani. Mura ako ra gyud naghatag og kadaot sa akong kaugalingon. Muna mo tanaw-tanaw na lang ko, anad man ko anang tanaw-tanaw, rumuhikap dito lain, madetong batiyo na lang. So, di na lang ko, kamo na lang, mga kapitan, mga konsihal, ban pa diha, mga PPC, PFC, ato sang tudluan ato mga batanon sa kanang wholesome ba nga sayaw-sayaw ba. O ako nakita, diha na sa anang baili, respetado, na ang respect, na ang kanang murabag, dignified ba.
Puryabuyag ka ng ato mga mobile disco, panagsaragin na mahimong dignified. Kasagaran, murag yung makaingon tadol-dool, magginisiyawa-yawa. Ang mga sinuluban, pero kanang atong baile, kinahanglan, way magsulob og grabe kayo, ka, revealing. Kanag yung marag pang baile, nindot. Cultural man na. Unya, ang sunod na tong fundraising, mao ang dagan. Kaya daghan makirong gadahan mo dagan. So ini ka Domingo, karong Sunday na atay running with San Vicente Ferrer as Pilgrims of Hope. Ang nagpasiugda sa dani ang atong iske sa Barangay San Vicente in coordination sa atong mga konsihal na nag-alagad sa atong barangay. Munang naatay online registration, naasatay dinhi anhilamos opisina magpa-register kamong gusto mo dagan, pero kay fundraising man na i-registration nga 500 pesos. Tabang sa na ninyo sa atong parokya. Managan tantanan, pero ako di ko kadagan kay daghang misa. Ganahan ta kumudagan pero lakaw na lang tingali, no? Pero ako mong giimbitar kamong dool-dool dinhi sa Liloan ug makalugar 4 AM mao ang atong assembly time ana sa Arcelo Memorial High School Gymnasium. Unya ika 5 o'clock mo start sa dagan. Murag 5K raman siguro ni or sobra baka wa ko kay bao sa detalye. Register lang mo sa atong kaning opisina or sa online. Salamat kaayo. So see you karong hapon sa atong kaning motorcade. Unya mao na palita ang atong slot kaning atong Paras Pista GHDP na pay 42,691. Ato lang gining fokusan og palit karon, pakita natong kaya ra gid ining 42,691 nga hutdon in 2 weeks. Unya, although iapil gyapon tong SBF DAG tag 500 pesos na apay 4,637 ka slots o katong atong itabang ni Father Arnel Ponce nga tag 100 pesos. Katong haligi para ni Mama Mary na apay 1,352. Gamay na lang sad kaayo. Unya, suportahi kanunay ang atong kaning YouTube channel kaning Padresiano Ubod nga kanang naa na ni Roy 246,000 ka subscribers. Maka spread ta sa good news, maka pa-income patas parokya o makalikay pagitas mga scammers. Nya doon na sa siya counterpart sa atong Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Nya ato sa di na to kalimtan ang pag-support sa Guadalupe Paris sa ilang Dinner for a Cause karong May 10 adto sa IEC. Ang tickets to arsa na nila kontaka lang. Nya naa ni concert sa atong mga singing priest, gawas nga mabusog ta, makatabang pa, aligre pagyod kay maayo ni silang manganta o maayos ang mo entertain kanislas Father Kipling, Father John Gutierrez o sila Father Saki o uban pa. Ato sana silang saksihan. Salamat kayo. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanin. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait sa nabanhaw nga Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia. Sa